Dabnor MSME Development Week 2026 gisugda na lokal nga mga produkto sa negosyante gipasundayag alang sa kompleto detalye katropang Bong Algabre. XFM Report. Opisyal nang gibuksan adlaw nga Miyerkules ang 5 ka adlaw nga Davao del Norte MSMA Development Week 2026 nga pagdamalahon gikan sa Hulyo 15 hangtod sa 19 ubos sa pagpanguna sa Department of Trade and Industry kun DTI. Gipasugdahan ang kalihukan pinaagi sa pagpasundayag sa mga nagkadaiyang lokal nga mga produkto gikan sa nagkalain-laing lungsod sa lalawigan. Din gihatagan og higayon ang mga micro, small ug medium enterprises o MSMAs sa pagpaila og pagpamaligya sa ilahang mga produkto ngadto sa publiko. Tumong sa maong kalihukan nga mapaligon ang lokal nga negosyo, mapalapad ang merkado sa mga gagmay negosyante ug madasig ang dugang nga pamuhunan aron makatampo sa pagpalambo sa ekonomiya sa Davao del Norte. Katropa, kung gipamaulan ka sa imong kalawasan, ayaw kalimot sa paggamit sa haplas nga makatabang kanato ang Santon Plus Gold Herbal Oil. Ang imong mga pamaol daling maalibyuhan. Alang sa Regiosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabre, XFM News. Premium D3 Coffee Mix para sa healthy nga kasing-kasing. Another quality product of Yes to Health Incorporated.